Go na. Maayong udto ka natong tanan mga kaigsuunan, aniya na usab kita para sa atong hiniusang pag-ampo para sa kauton. Maayong udto diha, Pastor Nelson. May ugto usab diha nimo Pastor Vera og labi na sa atong mga kaigsuunan na kanunay nagsunod sa atong programa ning noon time prayer. I hope nga malipayon kamo nga naga sudong sa taliwala sa atong mga kahimtang karon og nagtuo sab ako nga wala ka mo mawandi paglaom taliwala sa atong kasinatian karon panahon. Daghan salamat Pastor Nelson ni ana nga mga pahinumdom nga sa matag adlaw daghan gayud kita kaayong mga rason nga angay nato pasalamatan diha sa ato ang Ginoo. Uban ka nato karon ang atong mga kaigsuunan nga ania regular nga naga uban naghiusa ka nato sa ato ang mga pag-ampo. Hello diha kaninyo kang Fevy Buluhan Roa, Filomeno Galion, Rosalie Vivero Galion, Minita Asombrado Pitugo, Mark Sambaan, Noemi Abilianosa, hello Atimi, Christine Cartagena, Mark Paul Sambaan, Isabel Samuya, Maria Faye Diaz, hello Ate Ping, Agnes Baradi, Cartagena, Narione Sale, hello sa mama ni Pastor Kiking, hello Ate. Yay! Regards daw si Pastor Kiking, ug si Caleb, Balot. Hello kang Junjun Ernacio, kang Roxanne Walihaw, Mary Giselle Sumbilon, Karen Salcedo. Hi at Ma'am Karen. Lorna Salcedo, Juliet Canprodo, Elna Estoteros, si Leonora Manuel, Jesusa Paulin, Sol Espejon Ga, Mary Joy Bacauco, Idel Futba, Lali RC, Juliet Borja, Faith Pinky Ravidas Linaak Mendoza, Ani Ravidas Linaak Lopez, Julieta Buray, from Jessie Lagrada, Arlene Didicatoria, Griffin, wala ni nga mga ngalan nga nangabali, Jennifer Jane, Luloy Taklob, hello, Philip Kalunsang, Rose Ben Ukot Maagad, Rebecca Kiamco, Chona Kabilinga, Rosemary Putes Buyante, Dailin Dadole, Roselyn Midilio Constantino from Molave, Zamboanga del Sur. Maayong udto kanimo igsuon. Nilda Ayento Suganog, Myrtle Kawaling, Rosana Dumagat, Minky Villalba, Lu Abonitalia, Margareta Luspo, Heini Mercado, partner, maayong udto diha. Ada Ibora, Chona Kabilinga, Vic Lumantas, Etelinda Abilianosa, Hytel, Arika Christie og ni Vin C. Maayong udto kaninyo. Pastor Nelson, kinsay mag-celebrate sa ilahang birthday karon nga adlaw? Ay, dugangan sa nato to sister, Pastor Vera, nasi naminaw pagkanato uban si Belinda Halalon, si Aldred Rosel Planeta og si Rosie Aligado. Pastor Vera, ang magsaulog sa ilang adlaw nga natawhan karon, malipayon kita kay
idugangan pa ang ilang tuig sa Ginoo. Nang hinaot kita nga madugangan pa. Kani sila mo si Maita nga ako, si Jerry Ladlad, si Noel Nakela, si Ruth Rico, o si Jonathan nga Roleda. So mo na magsaulog sa ilang adlaw nga natawhan karon o hinaot kita nga taliwala sa kahimtang nato karon na nagapoy ilang mga ginagmay nga kalipay uban sa ilang mga pamilya. Busa sa gihapon nanginaot kita nga ang Ginoo sa kanunay magauban kaninyo sa magasaulog kamo sa inyong mga adlaw nga natawhan. O nanginaot kita nga ang presensya sa Dios usab magauban kaninyo. O happy birthday, Pastor Vera. Yes, atong gidaapit o gi-remind ang atong mga kaigsuunan sa pagsulat sa ilahang mga prayer request, no? Ato kini isulat dito na diha sa ato ang comment section sa ato ang Facebook page aron madawat nato diri ug ma-appeal sa ato ang mga pag-ampo. Pastor Nelson, sa atong mga pulong pamalandong niini nga kaudtuhon? Yes, ang pulong karon mga kaigsuunan kung namoy Biblia kuhaa o basahon nato ang pulong sa Ginoo pinaagi sa sinulat ni Juan kapitulo 6 bersikulo 64 paingon sa 69. Ingon dyan din apan pipila kaninyo dili manoo. Naibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan nga kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. O midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod nini, dagan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya og wala na gayod mukuyog kaniya. Musamingon siya sa 12 ka mga tinun-an, og kamo, mobiya usab kamo kanako. Si Simon Pedro, mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Ana kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo gani kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga miani gikan sa Dios. Diya mo ni atong pamalandong, atong pulong karon. Alang sa pagpamalandong nining atong noon-time prayer, atong nahibaw-an nga sa mga uncertain times, tingalin ayan pa ta nakabalo kaning uncertain times tungod kay naay COVID. Kani di uncertain times dugay na ni, no? Gikan patas gikan sa pahimugso nimo sa imong mama, dili pahimugso sa diyang napakasimuntian, wa pa ginay kasiguruhan. Hantod gigawas ka sa imong tiyan sa imong mama, wa pa ginay kasiguruhan, no? Nga mudako giday ka, no? Kay atong nanghibaw-an dagan kayo mga kinabuhi usab na nawala, napastiyan sa ginikanan, nayuban nga paggawas gyud antod midako antod karon. So kaning uncertain times di ay ahya para din nato maamgo nga kaning way kasiguruan ng kinabuhi nato, labi na may hisugot kamatayon to the point nga karon ahya padayon ta nahunaw na tungod kay nay COVID, pero sa atong panahon karon sa atong kinabuhi nana dayto uncertainties, no? Walay mga kabalo. Busa tungod niini makaingon po dayon ta nga ang kinabuhi mubura jud kayo. No, that is why tungod sa kamubo fragile kay atong kinabuhi. Kana bitong talandugunon kayo mabutang sa kakuyaw. Na tungod nini sa kan kayo ta tandugunon kayo ta mo nang usay dali ra kayo ta mo sakit. Even ang kamatayon dali ra pud moabot sa tag sa kinabuhi. Mao na ang mga tao atong nibaw-an nagbuhat og mga plano sa ilang kinabuhi nga nagunahuna kita nga kitay nagkontrol sa atong kinabuhi. So what happened was that here comes the small virus nga dili nato makita, then suddenly nausab ang routine sa atong kinabuhi, nausab ang plano sa atong kinabuhi tungod kay naay virus nga giabot sa atong kinabuhi karon. So nagpa-remind lang na kanato nga kitang tanan pareha di ay, no, nga kanang disease crisis walay diferensya giday sa uban.
kitang tanan maka kuan ini maka sinati ni ini na klase nga tanato mga balatian na mga kasakitan bisan pa sa mga crisis atong kinabuhi walay gipilian ni matigulang man mabatan-on mabata no sapian man o mapobre kuan gina siya pare-parehara do tanaw nato nga ang katawhan sahay makadistinguish sila makatanaw sila unsay di kang bahin sa ekonomiya sa Pilipinas o sa lugar labi na sa Pilipinas bisan na sa social o cultural nga diferensya but atong naibaw-an nga kanidi ang virus nga COVID it reminds us that kita day tanan interconnected niini so wala ang gibuot na ko pasabit nga buot pa ako pasabot nga kaning we are all the same tungod sa sitwasyon nato karon nga tibuok kalibutan nag-suffer. In other words, diya mo sulod ang interconnectedness nato sa uban nasod. No, kung usa ka nasod nag-suffer labi na ning COVID kita pod nag-suffer. Might be economic, political, social o cultural kitang tanan nag-suffer niini. So diya din nato na makit-an mga gisuonan nga gid ay kaimportante ang atong kinabuhi. Diba? Sa atong nibawaan sa creation story sa Genesis 1:27, iyon pa nila din nga yung pa nga ang pinaka kuan kayo nga ang tanan tao gibuhat in the image and likeness of God. So makita nato diya nga kung kita gibuhat sa Ginoo sa iyang image ug likeness makita nato diya ang bililhon og dignidad sa usa ka kinabuhi sa tawo. Bumanang usahay dili usahay muna mag-goal kita tungod kay itagaan man natog bili ang kinabuhi so sa katawo mag-goal kita kung usa sa atong mga minahal sa kinabuhi usa sa atong pamilya usa sa atong mga barkada kauban sa simbahan motaliwan na because we really value kining mga tao nga gibuhat sa Ginoo. If that is our kanabitang tinanawan sa usa ka kinabuhi, mo nang every life nga naa dinis kalibutan importante kayo. That is why I'd advise you, do not take these people for granted. Bisan katong na-meet nimo for the first time. Do not take this for granted because kaning sila mga tawhanan ni wa kabalo nga nanginahanglan di siya tabang sa imo or maybe sa sunod ikaw na sa manginahanglan og tabang sa ila mo nang tagaan ginato ning mga balyo kabug-aton ng mga katawhanan ni because you don't know nga gipadala din na sila sa Ginoo. So karon nga panahon importante kaayo nga tagaan ginatog kabug-aton ang mga kinabuhi labi na sa mga tao nga duol nato bisag layo kay makontak naman nato karon no matawag na nato virtually maistorya na nato sila. So every now and then mas maayo nga tagaan ginatog importansya ang mga tao and that is why dini ko nakaamgo nga importante dini kaayo ning non-time prayer kay we value people gitagaan na magbili ang mga among makaigsuonan nga giunauna namo nga pariyarami ani pariyari ni misag imahe likeness to God. That is why we need to value all these people nga natanaw nato nga importante kani sila tanan alang sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Dayon mosulod itong giingon ni kuan ingon ni dinhi ko mo kuan sa bersikulo 68 siya miingon nga Simon Pedro bitubag kaniya Ginoo kinsa may among kapaingnan. Ang atong Ginoo close kay sa ato. So siya ato madangpan. Taliwala sa dagan bagyo sa atong kinabuhi, mga katastrofes nga atong maatubang, atong timanan ni. Ang giingon ni Simon Pedro, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulo nga naghatag sa kinabuhing walay katapusan. So all of us, kung mga kasinati kitang mga bagyo sa atong kinabuhi, mga katastrofes nga maatubang nato wag itay laing kadangpan kundili nga atong Ginoong Hesukristo. That's why it's very important nga
we have to realize sa atong kinabuhi karon nga kanabitang magkuan kanabitang na sinati nila karon ngunang importante kayo nga tagaan gid nato og kabug-aton bili og importansya ang mga tao tungod kay kani sila imahe kani sila sa atong Ginoo. So in every time nga kanapod sila nakasinati sa atong nasinati, then we have to tell them nga ang atong dalang pan-aning tanan ang atong Ginoong Hesukristo. Na ay mga pulong, mga encouragement nga iyang gipagsulti kanato, na ay mga pulong nga makahatag natong paglaom sa atong kinabuhi, na iyang mga pulong nga gisulti nga makahatag kahayag taliwala sa mga bagyo, taliwala sa atong kasinatian karon. So importante mga kaigsuonan nga dili ta gyud magpalayo sa Ginoo, kundi magpaduol kita kanunay kaniya kay kaning tanan nga atong nasinati, dili lang ni siya sa mura mo na nagrisgo sa atong kinabuhi, pero every time ang mga uncertainty sa atong kinabuhi wata kabalo kung kanus-ab, pero ang certain lang yun, ang certain time nga makasulti na ako ninyo is that ang certain ani mao ni nga naay Ginoo, naay makahatag paglaom kahayag sa atong kinabuhi ug naatay Ginoo nga atong madangpan sa kanunay. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. I hope nga natay nakuha atong reflection ning kaugtuhon. Daghang salamat. Pastor Vera. Yes, tinuod gid ka na Pastor Nelson no nga it's very uncertain gid kaayo ang mga panghitabo sa kinabuhi diri sa kalibutan. Mao na nga matud pa sa manululurat sa Ecclesiastes no, there is always a season for everything no. So yes, everything that happens under the sun, under the sky, naagi mga naagi mga uncertainties mo nang seize the day no. Kung ania pa enjoy pa nato ning kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, dili nato hutdon kini nga kinabuhi diha sa atong mga kasuko, sa atong mga pagmahay, dili ato kining ikinabuhi nga anaa gayud ang kalinaw, tinguha ang maabot ang kalinaw, ang panaghigugmaay, ang pagpakigambit sa kaayo sa Ginoo diha sa matag usa no. Sa mahimo kana natong lantawunon sa ato ang pagkinabuhi sa matag adlaw nga dili nato hutdon ang atong panahon diha sa mga kasakit, kundi atong i-maximize ang atong mga panahon ini nga kalibutan diha sa pagpakigdugtong sa matag usa, pagpakita og kaayuhan no, paghigugma, pagpakigambit sa gugma sa Dios, ingon man sa pagpangita og meaning niining ato ang pagkinabuhi niini nga kalibutan sunod sa kabubuton sa atong Ginoo. Yes. Na nakita yung mga prayer request nga ato nadawat Pastor Nelson no, padayon gihapon ang atong mga pag-ampo para sa mga families nga adunay mga concerns no, COVID related, sama sa panimalay sa mga Hanobas, Iliana, W, Camara, Ravidas, Ibuna, Sintino, Pastor Tuba, Villalba, nga taga-Taguluan, mga pamilya sa Pagalan, Kagandi family ug Tantoy family. Anaa usay atong mga pag-ampo para kang Gagang Clarin ug ni MM nga anaapod sila positive sila dayon kani sila di ay si Gagang ug si MM mga staff ni sila sa NMMC. Ato pong mga prayers for fast recovery para sa ig-agaw ni Roxanne, si Jongjong ug iyang asawa nga si Wena Tagod. Mga pag-ampo usab para kang Ani Lopez nga ang iyang fast recovery pod sa iyang mga pag-umangkon nga naa karon sa isolation center. Padayon ang atong mga pag-ampo sa kalig-on sa tibok panimalay nga anaa karon sa panahon sa pagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi alang sa panimalay ni
Bong Mabaw nga napahiluna na nato kaga ninang buntag uban ni Pastor Kiking alang sa panimalay ni Pasa family, Gargar family, Ernacio family o sa panimalay ni Luz Visminda Yakapin Ki. No? Ani apay mga pag-ampo nato diri daghan Pastor Nelson gikan sa atong mga kaigsuonan ug ato kining basahon unya panahon sa ato ang mga pag-ampo. Okay. Ay naapatay kuan diha i-mention nga mga pangalan sa atong mga kaigsuonan nga nagaduyog ka nato ni ini nga kaudtohon. Palihog ko Pastor Nelson o basa sa mga ngalan. Atong pasalamat sa kanunay sa ilang pag-apil usab sa atong programa si Papang Marcos, si Janet Pindon, si Rowena Irasga Sanico, si Cathy Saribay, Karen Salcido, si Marco B. Pagod siya nga regards ko sa akong mama nga naa sa Pikas Kwarto. Nagpalit siguro ni sila. Marco Villalba. Oo. Hi Mark. Okay, si Marivic Labor, si Luborio Zamora III, Ruth Inanoria, si Nems Baterbonia, Kuya, mahingog to, Victoria Polinar Kaga, si Roger Obsiuma Jimenez, si Atinomi Hart, si Gay Belmore Makalitong Bitsala. We have Cathy Lariuco Saribay, si Olda Elisa Bunuan, ay, Ernie. We have Andy, si Ate Banji. And we have James Bergado Kagatan, kanang dool nga kuan ni siya, close friend kayo ni Kinjay. Si Bjorn Mark. Maing ugto kanimo Bjorn Mark Martires. So you have Cecil Urapa, we have Marivic Labor, we have Ira Oy, napagay si Gardenia Banyos, ito Ate Garden niya, maayong ugto si Leslie Bonachita Labis, si Jolie Española Asok, si Bernadette Baterbonia, we have Mito Stabian Caballeda, Lee Ayan Tampos, we have Michelle Echiniki, Janice Akain, Dibis Linak Bilyalba, si Bimbit Bilyalba, kuno ko ni Star Cinder, kuno ni sa mga Bilyalba. We have Elizabeth Tagailo, Angelica Laliedo Balbua, na si Dindin Onel Sanika Lagora, Marilyn Bacalares, Rebecca Kesa Lagumo, taga Jimenez, Misamis Occidental, taga Jimenez, may ugto kanyang tanan dia. We have Prias Haniel Mercado, Haniel, may hapon. And we have Lablet Baterbunya and Baterbunya og si Labet Baterbunya Lubet. Lubet. Lubet Baterbunya og sa katapusan si Annie Rose Oswe. May ugtoy kumusta ko ni Limber. Happy birthday Ate Annie Rose. Birthday niya gahapon no? Oo. And we have Dolores Rocco Divino. So far, Pastor Vera mo na atong nagpaminaw ka na to. Na-mention nimo Pastor Nelson no nga naatay mga kaigsuonan from as far as Zamboanga, Clarin, di ba? Oo. Ito Jimenez. Tapos sa mga positibo nga atong na experience ni ining panahon sa pandemic kay taas kayo ang atong reach, layo ang atong reach sa ato ang mga ministries, no? Mura biya ta ani og bombo radyo lagyo ang bitaw. Anyway, no, naay gipabot nga pagpasalamat nga makadasig usab sa kasing-kasing alang sa kinatibuk-an nga kongregasyon sa UCCP Cagayan de Oro nga nagpahigayon ni ining ato ministry sa pag-ampo. Gikan kini kang Liborio Zamora III. Akong basahon ang iyang mensahe alang kanatong tanan. Ang bag-o o gamay nga kongregasyon diri sa lungsod sa Burgos, Siargao, sakop sa Surigao del Norte, nagadayeg kaninyo sa gipahigayon nga noontime prayer. Mauni ang plano aron padayon ang virtual nga pakigdugtong sa atong mga kaigsuonan nga naga-adapt na sa new normal gumikan ni ining pandemic crisis. God bless us, no? Salamat kaayo Sir Liborio Zamora III nga diha sa Siargao.
no puhon makalaag siguro unta taan ng Siargao. Pastor Nelson nakaadto na baka Lagi nakaadto naman kanu ako wala pa. kaisa pa pero di lang mo walay tay plano man siguro tugutan nas Ginoo. Atong pagpasalamat sa Ginoo mapadayonon nga pag-ampo para sa tibuok congregation sa Burgos, Siargao. Labi kay na mention Yes. kini nga bag-o kining tubo nga simbahan, no? Atong mga pag-ampo nga magpabilin og lig-on og padayon sa pagtubo isip usa ka iglesia sa Dios og makaministeryo diha sa kadaghanan sa katilingban, no? Salamat kaayo ni ana nga pagpahibalo. Thanksgiving prayer usab gikan kang Arlene Dedicatoria sa iyahang pagpasalamat sa Dios sa pag-grant sa US immigrant visa sa iyahang anak nga si Harvey Nicole Dedicatoria, no? Na-pass ni Harvey tanan ang mga examinations niini og dalaygon gyud ang Dios nga gihatag ang favor para kang Harvey og prayer usab sa iyang safe travel ngadto sa US para sa iyahang mga endeavors nga gitinguha sa kinabuhi. Naapabay kitay mga prayer request from Cecil Aparo for Lenny Grace and Ryle Busano. Lenny Grace Lumakgid Binuli raw nga naagi hapon sa NMMC. Okay. Asa day ni si Lovette Paterbonia karon atong mga pag-ampo love sa inyuhang pagbiyahe, safe travel padulong sa Cagayan de Oro. Napatay mga i-greet diha Pastor Nelson before nato pagasugdan ang atong mga naay reflection Pastor Nelson. Pwede nimo mabasa? Reflection. Ama na makita. Okay. Sige. Atong basahon. Gikan ni kang Charity kailan ingon siya atong Ginoo kanunay anaa og daping nato. Kita ang may capacity nga madalinas og mubiya. So we ask God to hold our hands kay if siya ang makakupot nato, He will never let us go no matter what situation we are in. Itaw, tinood na, di kita buyan sa Ginoo. Usahay magkot kita mo kay mubuhi. So salamat kayo, Charity, sa imong reflection nga imong gihatag. Iyon pa ni Ate Indi din ni, life is short, so enjoy it. Bitaw. Don't take your life seriously. Murag may pingnan ani. Tungod kay mobora ang atong kinabuhi, enjoy ginato. Enjoy nga makapasilipay pod sa Ginoo, makapahimuot sa Ginoo. Yes. Hello Ate Vanji, na-enjoy na gid ni Ate Vanji ang iyahang mga adlaw uban sa iyang mga anak o mga apo. Diba? Correct. Himingaw na mi sa imo Ate Vanj. Lagi. Bisita-bisita po panalag sa ate. Aman siya mamisita sa imong balay. Ilis atong virtual. Always man ga-join sa Ate Vanji. Lagi. Sige, muna napabay bago nga mga request. Viewers, tong katapusan at tumakwan, before ka mag-ampo, si Neil Chan, Lagora, we have Rosindo Neri Jr., na si Nina Yamada, si Rosan Crospiro Bendisyon, og si Ate Meli Rada. Meli Rada, hapon, og to kaninyong tanan diya. Okay. Wala naman siguro Pastor Vera. Wala na no, Pastor Nelson. Lagi akong gi-summarize dire manggod sa akong papel ang mga prayer request. Nini nga kabahin atong hiusahon dugtungon ta ang atong mga kasing-kasing diha sa pag-ampo, magkahiusa kita diha sa espiritu sa pag-atubang sa atong balaan nga Dios sa mga pag-ampo. Mag-ampo kita. God, our Creator and our Sustainer, among gipasalamatan ikaw kanunay o Dios sa imuhang gugma, sa imuhang kaayo ug pagpamuhat sa imuhang grasya nga mao gayud naghatag ka namo sa kinabuhi. Among nasinati o Dios nga diha sa imuhang pagbukas sa imuhang mga palad alang sa pagpakig-ambit sa tinapay ug sa bino.
gipadayag mo usab ang imuhang gugma nga mo ay nagapuno diha sa mga panginahanglanon, sa kakulangon sa imuhang mga katawhan. Diha sa imuhang gugma o Dios, gisatisfy nimo ang mga kagutom o kauhaw sa imuhang mga katawhan. Among mga pag-ampo Ginoo ni adtong mga katawhan nga nakasinati gayud sa physical nga kagutom. Diha sa imuhang provision sa ilahang talad sa sulod sa panimalay. Among gitugyan kanimo o Dios nga giyahan nimo ang imuhang mga katawhan nga mahatagan sila sa panginabuhian labi na niini panahon sa pandemic nga lisod gayud kaayo mangita og trabaho. Hinaot o Dios nga diha sa ilahang physical nga kasinatian sa kagutom, anaa ikaw ang imuhang gahom magapamuhat ngadto sa imong mga anak nga magahatag kanila sa ilahang mga pagkaon nga mauusab ang basic kaayo nga gikinahanglan sa imong mga anak diha sa matag adlaw aron makapadayon sila sa pagkinabuhi niini nga kalibutan. Nagaampo usab kami o Dios ni adtong mga katawhan nga anaa sa kahimtangan ug nga pagbati nga they felt emotionally empty tungod sa lain-lain nga crisis nga nasinati niini nga kapanahunan. Hinaot o Dios nga diha sa ilahang kakulangon, sa ilahang kawadon, ang imuhang presensya magalig-on kanila diha sa imuhang gugma. Ubanan nimo sila diha sa ilahang kamingaw ug sa pag-inusara. Tuguti Ginoo nga ang imuhang gahom magalihok diha sa ilang mga kinabuhi, magahatag og assurance nga uban kanimo wala sila nag-inusara sa kinabuhi kay naagayod ikaw nga nagapuno kanila ug anaa usab ang mga katawhan sa ilahang palibot nga imuhang gipadala ngadto kanila aron ipasinati kanila nga wala sila nag-inusara ug wala sila angay kabalak-an tungod kay anaa ikaw nakig-uban kanila sa kanunay. Nagaampo kami ni adtong mga kaigsuonan nga nibati usab sila nga adunay mga kauhaw diha sa imuhang presensya. Ang imong mga anak nga kanunay nagahandom sa imuhang presensya nga sa ilang kinabuhi. Labi na gayud Ginoo nga nalimitahan ang among pagpamuhat sa pagpangalagad tungod niining pandemic. Nga wala na namo nabuhat ang among naandan nga mga physical fellowshipping uban sa mga kauban sa iglesia. Itugot o Dios sa pagpasabot kanamo. Ug lig-una kami nga taliwala sa mga limitasyon nga among nahiaguman niini nga panahon. Wala kini nagpasabot o Dios nga nalayo kami diha kanimo. Bisan pa man nga dili namo mabuhat ang face-to-face ka worship diha sa sulod sa sanktuaryo. Padayon gihapon ang among pagsimba diha kanimo ug ang imong pakigdugtong kanamo wala gayud kini naputol tungod kay ikaw ang Ginoo nga kanunay gayud nga nakig-uban ug nakighiusa diha sa iyahang mga katawhan. Hinaot Ginoo nga sa amo ang paghandom sa imuhang gugma sa kahigayunan nga imong gipakig-ambit ang imuhang tinapay ug ang imong bino nga nagasimbolo sa imong lawas ug sa dugo nga imong giula alang sa among kalagpasan sa mga kasalanan. Itugot Ginoo nga magahatag kini og assurance kanamong tanan nga kami imong mga anak, mga hinigugma, mga katawhan nga imo gayon giatiman diha sa matag adlaw, mga katawhan nga wala gayud nimo gibiyaan sama sa usa ka ginikanan nga nahigugma o nag-amuma diha sa iyahang mga kabataan. Salamat o Dios diha sa mga pulong na kanunay kanamo naghatag og kadasig aron kami mahimong mapadayunon diha sa among pagpamuhat sa matag adlaw, taliwala sa mga kalisdanan, sa mga alantuson na among nas experience ni aning among mga kinabuhi.
Salamat o Dios sa presensya diha sa matag usa nga naghatag ka namo sa kadasig ug nagpabati ka namo sa imuhang presensya nga makanunayon nga nakigkauban diha sa matag usa. Niini nga kautuhon o Dios, nagkahiusa ang among mga kasing-kasing sa pagpangamuyo sa imuhang gahom sa pagdumala diha sa imong mga katawhan nga adunay mga panginahanglanon niini nga mga panahon. Labi na gayud sa among mga kaigsuonan nga physically ill tungod sa balatian nga nahiaguman diha sa panglawas. Daghan mga rason o Dios nga nahiaguman sa pagkaluya sa amo ang mga panglawas. Itugot Ginoo nga ang imuhang gahom sa pagpanambal magahikap diha sa imuhang mga katawhan nga adunay mga baratian sa panglawas. Nagaampo kami alang sa mga kaigsuonan nga nahiaguman diha sa COVID virus. Nagaampo kami sa fast recovery ni Jongjong ug ni Wena Tagod. Sa mga igagaw ni Ani Lopez nga anaa sa isolation centers. Mga pag-ampo alang kang Joy ug ni Temogen Adiser, ni Noel Ernacio, ni Lenny Grace Binolirao, ni Ryle J. Busano. Ingon man o Dios, mga pag-ampo alang sa mga panimalay nga nibati karon sa kamingaw ug anaa sa pagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi. Nagaampo kami sa tribuok panimalay ni Bobong Mabaw, sa Gargar family, Pasa family, Ernacio family, ug alang sa mga anak ni Luz Visminda Yakapinki. Hinaot o Dios nga niini nga kapanahunan, lig-unon mo sila diha sa imuhang pagtuo ug pahinumduman sila o Dios nga diha sa ilahang kamingaw sa ilang mga hinigugma sa kinabuhi. Ana ay ikaw kanunay nga nakigkauban kanila ug nag-amuma diha kanila. Among mga pag-ampo Ginoo sa mga kaigsuonan nga nagasangpit sa imuhang balaan ngalan niini nga panahon alang sa pagpasiguli sa kapiskay sa panglawas, labi na kang Rap Ezekiel nga anaa gihapon ang bata sa balay tambalanan tungod sa komplikasyon sa iyahang surgery. Itugot o Dios nga dili ikaw magundang sa paglig-on sa iyahang mga ginikanan nga nagaatiman kang Ralph Ezekiel ug hinaot nga dugtungan nimo kining kinabuhi sa bata nga aduna pay dakong kaugmaon nga nagahulat diha kaniya. Amo usab mga pag-ampo alang kang Juvenal Bendisyon para sa pagpasiguli gikan sa iyang respiratory infection. Mga pag-ampo alang kang Leonora Manuel, kang Elna Estoleros, kang Myrtle Kawaling, nga pakigambitan mo sila kanunay diha sa maayong panglawas. Kang Rosaline Constantino, ingon man mga pag-ampo, kang Lovette Baterbonia para sa iyang safe travel uban sa iyang mga hinigugma sa kinabuhi pabalik sa ilahang balay sa Cagayan de Oro. Dungga usab o Dios ang mga pag-ampo sa pagpasalamat alang kang Nicole Didicatoria gihatagan gayud nimo sa pabor sa iyahang mga paninguha nga makuha niya ang iyahang US visa. Hinaot o Dios nga sa iyang pagbiyahe sa pagtagbo sa bag-ong giandam nga kinabuhi kaniya. Hinaot ikaw magauban kaniya sa iyang pagbiyahe nga mahimo kini safe nga travel alang kaniya. Mga pag-ampo o Dios sa tibuok kongregasyon sa Burgos, Siargao, Surigao del Norte. Among pagpasalamat Ginoo sa imuhang mga katawhan nga naninguha gayud sa pagsangyaw diha sa imuhang pulong ug nagkinabuhi sa pagpadayag sa imuhang gugma ngadto sa imong mga katawhan. Nakikhiusa kami sa pag-ampo sa tibuok congregation sa UCCP Burgos, Siargao, nga ikaw magatawag kanila diha sa dakong ministeryo niining katilingban diini mo sila gipahimutang ug padayon ikaw nga maggiya kanila sa pagpalig-on sa ilang pagtuo ug sa imuhang iglesia niini nga dapit. Among mapadayonon nga pag-ampo o Dios para sa amo ang protection sa matag adlaw
sa amo ang kasiguruhan diha sa kalinaw sa imuhang gugma o sa imuhang grasya. Aron kami mahimong malipayon nga magapangalagad kanimo diha sa matag adlaw. Pasayloa kami o Dios diha sa amo ang pagsunod sa among mga tawhanon nga katuyuan nga wala kini pagtugot sa imuhang kabubuton. Hinaot o Dios nga lig-unon mo kami sa kanunay imuhang buhion ang among mga kadasig diha sa pagpangalagad o pagpakig-ambit sa imuhang gugma sa among isig katawo. Salamat Ginoo kay anaa ikaw kanunay nga nakigkauban kanamo. Ikaw ang among Dios nga among dalangpanan sa tanang panahon. Ikaw ang Dios nga buhi ug kanunay nagapaminaw sa mga pag-ampo sa iyang mga katawhan. Among mga pag-ampo ug pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi alang sa imuhang mga anak nga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan niini nga adlaw ug nagasaulog usab sa ilang wedding anniversaries. Gilauman namo o Dios ang imuhang pagpanalangin kanila sa kabuhong sa imuhang grasya, kaluoy ug gugma ug sa paghatag kanila ug taas pang katuigan sa ilahang mga kinabuhi aron padayon makatagamtam ug magasaulog sa gasa sa gugma gikan kanimo. Dungga kami niini nga mga takna imong mga katawhan nga adunay mga personal usab nga mga pangamuyo diha kanimo. Nasayod ikaw o Dios kung unsay anaa sa among mga kasing-kasing. Nasayod ikaw o Dios diha sa among mga kaluyahon. Ang tanan among gisangon kanimo, bisan pa man ang among mga kabalaka, ang among mga kahadlok sa mga panghitabo diha sa unahan. Among itugyan ang tanan kanimo o Dios kay nagatuo og nagalaom kami sa imuhang gahom. Nga ikaw gayud ang magapuno kanamo. Ikaw gayud ang magpahiluna sa among kinabuhi. Ug ikaw gayud ang among Dios nga magbubuhat. Ikaw ang Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan. Ikaw usab ang Dios nga magpakig-ambit kanamo sa imuhang kaalam nga magatultol kanamo sa dalan nga agay namong apagasundon aron kami maluwas diha sa mga hagit nga nagaatubang kanamo sa kinabuhi. Ug ikaw gud ang Ginoo nga magasangkap kanamo, magasustain kanamo karon ug sa kanunay. Sa ngalan ni Hesus kami nagaampo. Amen. Amen. Maayong udto kanatong tanan mga kaigsuunan. Salamat kaayo sa inyong bililhon nga presensya nga sa matag adlaw gihatagan gayud ninyo panahon ang ato ang pag-ampo ngadto sa Dios, no? Kay kining atong ministeryo sa pag-ampo dili lamang kini para sa kaayuhan sa ato ang kaugalingon o sa atong mga tagsa-tagsa kapanimalay, apan kini nagatubag kini sa panginahanglanon usab sa tibuok katawhan sa Dios niini nga kalibutan. So salamat ug dalaygon kaayo ang ato ang Ginoo na kanunay nakigkauban kanato. Mr. Nelson? Daghang salamat mga igsuonan o nanginaot kami nga sa ugmapohon ikabugyapon magauban kanamo ning tulumanon nga makahatag usag dugang paglaom o kahayag taliwala sa nagatubang nato nga mga kasinatian. O nanginaot gyapon kami nga ang Ginoo magalipay gyapon kanato taliwala sa atong kagulanan. So, yang namo nga kinahanglan gyapon kita nga mag-stay safe, no? Ato nang batunan pirmi. Yes, and always keep safe distance, no? O atong may buhaton kung makalakaw manggaling kita, so kinahanglanon nga mag-wear kita sa atong face mask o atong face shield. Yes. And dili ta mag-recycle og face mask. Kay dili po na safe. Oh. Correct. Ato gyud kung mga cloth ang atong face mask labhan gayud. Dayon kung disposable nga face mask, i-dispose gyud. Dili kay sprayhan lang og alcohol. Kay kana itong face mask Pastor Nelson, kung imo na siyang himuon og salaan, wala gyud mo agas nga tubig niya na. Pasabot protected gyud ta ana nga mask. Pero kung isprayhan nato ng mask ug alcohol,
mabuslot ang atong mask. So dili na siya makahatag og protection sa ato. Kana para sa mga disposable. So kung disposable ang face mask, ilabay gid nato. And kung walay kinahanglan, importante nga gawasunon sa ato ang mga panimalay. Let us all stay at home. Itaw, tinon kina. And dayon, kung nata sa itong panimalay, naigisulti nila nga ASAP, always say a prayer. ASAP daw na siya. Always say a prayer. So, we have to pray always to the Lord. Okay. And to God be the glory. The glory. Bye, mga kaigsunan. See you tomorrow. Salamat, mga igsoon. Kita-kita, utsab kita, ugma. God bless. Okay. God bless, tanan.